Kanang ex ni mo ba nga baga kay nang mo PM sa imo kay nagbulag daw sila silang uyab. Baga jud na ano bang mabae no si tan-aw niyo sa mua. Pag wa na mo ganahian ang uyab ninyo, balik mo sa mua. Man minimo pasakitan, man ninyo kuan ipulig lain. Baga gud mo na PM sa kuha. O ka kurate si tan-aw nimo sa kuha di ko ka move on nimo. Wa ko kalit go sa gibuhat mo sa kuha. Kabuang god. Ano po siya nga, magto ko dira siyang balay. Kay kuan ka na magstorya lang daw. Unsa pa may istoryahan na to? Sa ginagago. Sa tak. Daw ha. Yung mga babae usahay ba boringog kig mga utok, mura jud mga si tan-aw mo sa mo kaog utro sa among gisuka. Ano may iro? Ano po siya dito? Ato ko siyang balay pagluto kay giminga ko si mang katong ginaluto nga baby back ribs. Adto ko dira siyang balay kay sakit kay akong gibati karon. Oh, kay gipasakitan ka, yang balik ka sa kuha. Kano? Bayhan ni ba? Ala, kago. Nagnaan na siya. Ganahan kay sa aning kuan, kaning babang at teddy bear nga kuan. Kasi mas nindot irigalo kaning bulak nga dagan og kuan o kaning snake plant. Asa kay magayan sa iya. Ako sa nagtuon ha.